Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Duha ka trekkers nga mikatkat sa Mount Kanlaon ang gikatahong missing sukad kagahapon human mibuto ang bulkan niadtong Lunes sa gabii. Base sa taho nga nakuha sa Sun.Star Bacolod, ang trekker na ila nga si Ania Hudson, usa ka Polish ug ang iyang local guide nga si Valmer Villar. Dili sila makontak sa ilang mga mobile phones ning pagbalita. Ang Kanlaon volcano mibuto niadtong Lunes sa gabii ug gipaubos kini karon sa Alert Level 1. Base sa advisory sa PHIVOLCS nga sa 24 oras nga monitoring sukad Lunes sa gabii, adunay 11 ka volcanic earthquakes ang natala. Karong buntag mipagawas ang bulkan og dirty white nga steam ug ash plumes nga miabot kadto sa 150 metros ang gitas-od gikan sa summit crater. Ang publiko gipahimangnuan sa dili pagsulod sa 4 km radius permanent danger zone tungod sa posibilidad nga kalit nga pagbuto nga may dalang init nga alisngaw kon phreatic eruptions. Ania ay dili mayong balita alang sa mga nagbayad og buwis. May deklarar na ang House of Representatives nga dili na priority karon ang balaod nun nga mopaubos sa tax rates. Ang kakuwang sa oras mao'y rason ni House Speaker Belmonte Jr. kung nganong dili na nila matuki ang maong balaod nun. Nagkanayon si Belmonte nga mas maayo pang atimanon sa mga mambabalaod ang mga balaod nun nga klarong maka o maaprobar. Ang Kongreso mobakasyon sugod karong Desyembre 19 ug mobalik sa Enero 19 sa sunod tuig. Si President Aquino supak sa pagpasar sa maong balaod nun nga mo-adjust sa individual ug corporate income tax rates tungod kay kini makaapekto sa fiscal position ug credit rating sa Pilipinas. Miadmiter si Belmonte nga lisod ang pagpasar sa balaod nun kay ni dili certified priority bill sa Malacañang. Nagsugod na ang first round sa oral arguments sa hearing alang sa merits sa kaso nga gipasaka sa Pilipinas batok sa China mahitungod sa West Philippine Sea. Ang kaso nga gidungog sa Permanent Court Arbitration sa The Hague, Netherlands, nagsugod kagahapon Nobyembre 24 ug gikatakdang mahuman sunod Lunes, Nobyembre 30. Gilangkuban ang Philippine delegation sa 48 ka mga miyembro nga nagikan sa judiciary, legislative ug executive branch sa gobyerno. Gipangunahan ang Philippine delegation ni Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Sa unang hearing sa kaso ni atong Oktubre, miuyon ang tribunal sa Pilipinas ug miingon nga naay jurisdiction ang Pilipinas sa kaso nga gipasaka niini batok sa China. Ang kasaba sa mga netizens kabahin sa problema sa droga sa Sugbo ug mga alegasyong adik si Mayor Mike Rama mao ang sinugdanan sa bag-ong lalis nila ni Tomas Osmeña. Mga istorya nga drug addict si Mike Rama padayong mikatap sa Facebook. Apan si Mayor Rama nga mipaubos og drug test ni adtong miaging buwan, nagkanayon nga igo na katong pruweba nga limpyo siya. Si Osmeña sa iyang Facebook post migawas nga midepensa sa mga netizens kinsa gihulga sa mayor nga ikiha og libel kung magpadayon pa kini. Kano sa mahimong libel ang usa nga pamahayag? Matud pa sa online libel provision sa Cybercrime Prevention Act, bag-o lang gidesidahan sa Supreme Court nga nasubay kini sa konstitusyon. Karon gihagit ni Rama si Osmeña sa pag-akusar kaniya categorically nga siya usa ka drug addict. Alang sa dugang detalye ning maong away, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph/Cebu. Duha ka mga graduado sa Cebu Institute of Technology University ang nagtop sa November 2015 Civil Engineer Licensure Examination. Sud sa top 4 si Jerry Ricacho Marte Jr. nga adunay rating nga 93.75%, samtang top 1 si Armand Henskel Bangolan Canoy sa rating nga 94.80%. Sila Marte og Canoy lang nga gikan sa usa ka university sa Sugbo ang mga nakasud sa top 10. Matod sa PRC nga sa 9,482 nga ni-take sa board exam, 3,935 ang nakapasal. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Paulo Avelino nibutyag nga magsilbing hulga ang iyang karakter ngadto sa relasyon nilang Leah ug Clark sa salidang On the Wings of Love sa ABS-CBN. Sugod-sunod semana, si Avelino makita na sa salida isip si Simon, usa ka advertising executive ug boss ni Leah ang gibidahan ni Nadine Lustre. Sigo ni Avelino nga challenge alang kaniya ang iyang role karon isip si Simon tungod kay lahi kini sa iyang uwahing salida nga Bridges of Love diin heavy drama ang tema niini. Alang kaniya ang challenge karon sa iyang pagsud sa On the Wings of Love mao ang pagka-misteryoso ni Leah. Nunod sa iyang pagsud sa On the Wings of Love, si Avelino mapasalamaton sa iyang nadawat na suporta sa mga fans, hilabi na sa mga Jadine fans. Iyang gipaniguro nga maghatag ang iyang role og dugang excitement ug maka-inspire sa tanan. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug follow ni sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto ug 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 645 Mega Lotto ug 655 Grand Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Mga higala sa atong Christmas countdown, 30 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Palusab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!